Hala, manisita na po ni chika diri nga bula na. Mura manig sad girl niyang future mother-in-law. Hay, what you ko'y gana. Wala yung ko sa mood mo entertain ani niya ba? Naunsa naman ka, auntie? Bigang. Anong gamug-ok-mug-ok man kay mong nawa na porma? Ay wala lang gangoy na alam ko yun na huna. Ay, tagnaon na ho. Ay wala lang gangoy, di na ni mo need nga mahibalaan. Problema na pud ka sa imong gwapong anak no? Ay da, perminti man yun ang problema pero di na mauoy. Kaminyuan na lagi ko si mong anak, auntie, para na kay apo ba? Para malingaw ka. Gusto ang takugang pero di man siya daw akong problema. Pag siya nagod na ho, auntie, pamilya na ba yung tapuhon? Ay da, daghan magwin ng message sa kuagang nga nag-greet og happy birthday. Anya? Mao lagi gang, murag di man gud happy akong birthday kay wala man ko'y handa. So, ang handa rin makapalipay din nimo. Ay, maor man gud unta nay makapalipay sa mga tao nga mag-birthday. Ay, nakabala ka, auntie. Ako na'y bahala nimo. Ay, ayaw nagango kay maulaw ko. Ay, lagi ka, uwaw, auntie. Ako na'y bahala. Ay, maulaw jud ko gang kay daghan kay mga pamilya. Ay, ganahan dyan ko big family, auntie. Samot na kay madugang ko. Aw, super big family. Ay, sus, blawa ko dadagang. Uy, mapila-pila jud ka sa among pamilya. Ay, sus, auntie. Asa man tayo mga anak kagwapo? Hay, tuara dito, nagimas-himas na puto siyang manok dito. Ay, sige, auntie. Kaya how itong doon ba kay mag-date mo yun? Sana Ikaw, pag andam na, kay mga untaw niya. Kay birthday ba yan mo? Tara! Grabe, uy, swertiha jud sa akong anak. Uy, mo ni makadayon niya. Matay ni wanga ba ni mo runok? Uy, murag di man jud ka makuan sa ko. Saman, Banta. asa man ta mga to? Mag-date ta. Mag-date bot buwat ka mag-date kasukan ko ni mama, di bawal ko mag-date. Masuko na yung mama nga mag-date ta. Masuko jud to kay matoy pinaka-stricto nga inahan, bisag lalaki ta, bawal ta mag-date-date. Ang ganda mong lalaki! What if? Kauban man nato imong mama mag-date ta. No, pag sure lang dira bot buo to po istorya nimo, di ko musugot isa pa mag-uban si mama. Mag-date ta sa Anli na kananan. Ano makan anan? Sure ka? Lagi. Nge, boret. Ay, sure kayo. Ako bahala nimo. Anli kaon? Oh. Sure ka? Sure lagi kayo. Ano sa man? Unya. Unya gabi eh? Oo. Ay, siyempre, mag-ilis ta. Pag ilis na, pagwapo ha. Sure ba? Di naman siguro na ako kailangan magpagwapo eh. Kaya igor mo kumukaon dito. Ay, ikaw good kung sa imong forma. Basta mag-uban na rata. Harandahin kita Sige na. Mag-prepare sa ako. Kung saan yung kulong ng manok. Lakaw na. Diyan, tika diha. Sure ka, Clyde, kaya libre mo yun mo tanan. Daghan na ba kayo mga pamilya? Ay, sus. Okay ra, auntie. Uy, basta lang malipay ka. Unya, uba na ning isa ba? Okay ra kayo. Ay, salamat, Clyde. O, jud ko, nagmahay nga ikaw kung dipili ba? Wait, dikit niya. Ay, sige, layo. Makaulaw. Dikit ba? Harandahin kita Uy, sana all. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Finish. Worth it yun ang bayad ba? Kaya gusto ka mukaon. 2620 po. Grabe dyan ka nagpalibre sa mua ba? Nagpa-pick out pa. Sana Ay, okay ra pa yan. Main ta sunod ba? Siya nakita ko dilawan. Mataran na. Sure, ayaw ka bala ka. Ako'y bakada. Sige, ante ba?